panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Gipadayag 20:11. Revelations chapter 20 verse 11 ang giingon diri. "Unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab." Daghan sa mga pananawon nga nakita ni Juan lisod kaayong sabton. Daghang mga Kristohanon ang nagahina og taas nga panahon aron sabton ang mga pananawon ni Juan sa libro sa Gipadayag. Well, masabtan nato sila kung ila kanang buhaton. At least, luwas na ang ilang kalag. Tungod kay anaan naman sila kang Kristo. Apan kung adunay dili magtotoo nga magtuon sa Book of Revelation sa Biblia, wala kini pulos alang kaniya, mga kahigalaan. What if masabtan nila ang tinuod nga meaning sa mga pananawon ni Juan sa Book of Revelation? Wala ra gihapon kini pulos kung wala nila masabti ang doktrina sa kaluwasan pinaagi sa grasya nga madawat sa usa ka tawo pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Mas maayo pa kung mamalandong sila mahitungod sa kapasayloan sa sala pinaagi sa dugo ni Jesus. Mao kanay mas importante. Mas maayo pa nga mamalandong sila sa gahom ni Jesus aron sa pagluwas sa mga makasasala. Mas importante kana kaayo kaysa sa pagsabot sa mga mysteries nga nahasulat sa Book of Revelation. Apan kining atong tun-an karon nga panan-awon ni Juan nga nahasulat sa Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 11, daghan kaayo kitag makutlo nga pagtulun-an niini. So akong giawhag ang tanang tigpaminaw karon sa kahanginan nga maminaw og duro niini nga mensahe tungod kay aduna kini kalabutan sa atong eternidad. Kinsay nasayod nga kun ang Balaang Espiritu magaabli sa atong mga mata, makita nato pinaagi sa pagtuo ang dako ug putli nga trono ug ang naglingkod niini, sumala sa giingon sa atong teksto, aron makaani kita og daghang kaayuhan, ilabi na gayod ang pagkahimong andam alang sa umaabot nga adlaw sa paghukom. Manikamot ako, mga kaigalaan, sa pagpasabot kaninyo una sa tanan unsa may buot ipasabot sa panan-awon nga nakita ni Apostol Juan. Ug ikaduha, atong tan-awon ang aplikasyon niini sa atong kinabuhi. So mudangat na kita sa una. Unsa man ang nakita ni Juan sa iyang panan-awon? Ang tubag, ang giingon sa atong bersikulo, "Panan-awon kadto sa katapusang adlaw, ang adlaw sa paghukom nga moabot sa takna nga walay bisag usa nga nasayod." Niadtong ang mga mata ni Juan didto sa isla sa Patmos, giablihan sa Espiritu Santo, ug sa dihang mihangad siya sa langit, nakita niya ang usa ka trono. Alang kanako, mga kahigalaan, nagpasabot kini nga adunay trono sa matarong nga gobyerno nga nagdumala ibabaw sa tanang mga katawhan. Ug ang naglingkod niini nagadumala sa tanang mga lumulupyo niining kalibutana. Adunay usa ka trono nga ang pagdumala wala gayod maputol gikan pa sa kapanahunan ni Adan ngadto sa pinakakatapusang tawo niining kalibutana, kun kinsa man kini siya. Wala pa gayod mahitabo sukad masukad nga walay nagdumala kanato, nga walay naghatag og balaod, nga walay maghuhukom. Dili pinasagdan kining kalibutana aron mabuhat sa mga tawo ang kutob sa ilang gusto, nga walay magbabalaod, nga walay tigpakanaog og silot, nga walay naghatag og ganti ug nagsilot sa mga makasasala. Ang makasasala man gud, sa pagkabuta sa iyang mga mata, mohangad sa langit, apan walay trono nga nakita. Mao nga moingon siya nga, "Ah, magkinabuhi ko sumala sa akong gusto, kay dili man ko manubag kang bisan kinsa." Apan, mga kahigalaan, si Juan, uban sa gilamdagan niyang mga mata, nakakita sa usa ka trono ug ang naglingkod niini ug nagpasumon sa tanang mga tawo aron manubag sa tanan nilang binuhatan. Kung ang atong pagtuo mamalandong sa gipadayag sa pulong sa Ginoo, makit-an usab nato ang trono sa Dios. Makaayo gayud kanato kung makita nato pinaagi sa pagtuo kining maong trono sa Dios. Tinuod gayod nga ang Dios naghari sa tanang higayon. Adunay trono nga ang naglingkod niini usa ka hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita sa yanong mga mata. Ang kalibutan gidumalaan sa usa ka maalamon nga Dios. Manubag ang tanang mga katawhan sa adlaw sa paghukom ug duha ra ang pwedeng mahitabo: hatagan sila og ganti o pagasilutan sila. Ang giingon ni Juan, basahon nato ang teksto pag-usab. "Nakita ko ang dako ug puti nga trono." Pamalandungan unta kini sa mga katawhan, no? Adunay gipakanaog ang Dios nga balaod ug adunay silot ang pagsupak niini. Adunay hari nga nagtan-aw ug nag-record sa tanang mga buhat sa mga katawhan, ug kining maong makagagahom nga hari dili motugot nga adunay bisag usa ka pulong ug buhat nga matangtang gikan sa iyang libro. Mga kahigalaan, kining maong hari gamhanan kaayo. Aduna siya gahom sa pagsilot sa mga masinupakon. Ang giingon sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14, "Hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan." Kinahanglan nga atong masabtan gikan sa atong teksto nga adunay matarong nga hari nga nagdumala sa kalibutan, nga naglingkod sa iyang trono ug naghukom nga matarong ug magpakanaog sa iyang paghukom sa katapusang adlaw. Karon, mga kaigsuonan, nasayod kita nga kining maong hari mao ang Dios mismo, kinsa pa may lain. Aduna siya'y dili malalis nga katungod sa paghari ug pagdumala. Adunay mga pangulo nga illegal nga nangatungdanan ug ang pagsupak kanila usa ka pagpakita sa paghigugma sa nasod. Apan ang labing nahigugma sa iyang kaliwatan na nagkalipay kaayo sa labing hataas nga hari sa langit. Dili usab ikalimod nga adunay mga abusadong mga pangulo. Adunay mga diktador. Apan walay makalalis sa katungod sa Dios nga mulingkod sa iyang trono. Ug walay makapangandoy nga lain na lang unta ang naglingkod sa iyang trono. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga tawo. Wala ba siya katungod nga muhukom sa tanang mga tawo? Isip magbubuhat, adunay katungod ang Dios sa pagpakanaog sa iyang balaod. Ang 10 ka sugo ug kining maong balaod, mga kahigalaan, pattern sa tanang mga butang nga matarong ug tinuod. Maghuhukom ang Dios sa tanan ug buhaton gayod niya ang matarong nga paghukom tungod sa balaan niyang kinaiyahan. Kinsa pa may laing makalingkod sa iyang trono? Ug kinsa may isog nga mubuhat niini? Ilugan ang Dios sa iyang trono. Adunay katungod ang Dios nga muingon sa iyang mga binuhat nga, "Ako ang Dios ug wala nay laing Dios gawas kanako." Amen. Kung iyang ipadayag ang dalugdog sa iyang gahom, Ang iyang mga binuhat kinahanglan nga mahilumong muuyon nga siya lamang gayod ang Dios. Walay makaingon nga walay katungod ang Dios sa iyang trono. Ug dugang pa, mga kahigalaan, aduna po'y mga pangulo nga bisan pag aduna sila'y katungod sa ilang posisyon, apan kulang sila sa gahom ug suporta sa mga katawhan. Apan dili kana ang kaso sa hari sa tanang mga hari. Kinsa may makasangka batok kang Jesus sa panggubatan? Makasukol ba ang kugon sa kalayo? Makasukol ba ang floor wax sa nagdilaab nga kalayo? Kayang lanayon sa Dios ang tanan niyang mga kaaway nga makigbatok kaniya. Ang giingon sa Salmo kapitulo 104 bersikulo 32. Ang giingon diri, "Inigtan-aw niya sa kalibutan, mukurog kini. Inighikap niya sa kalibutan, mubugwak kini og aso." Ug ang Salmo kapitulo 74 bersikulo 14 nagaingon, "Gidugmok mo gayod ang ulo sa Leviathan ug gihatag mo ang lawas niini ingon nga kalan-on sa mga mananap sa kamingawan." Unsa pa, ang Salmo 104 bersikulo 4 nagaingon, "Ang hangin mao ang imong mensahero ug ang mga kilat mao ang imong sulugoon." Gamhanan kaayo ang Dios. Ug niya pagayod, Job kapitulo 9 bersikulo 12 nagaingon, "Sakmito niya ang gusto niya ug walay makapugong kaniya, walay makapangahas sa pagpangutana kaniya, 'Unsa bay imong gibuhat?'" Ug dugang pa niini, mga kahigalaan, ang trono sa Dios gamhanan kaayo nga wala gayoy makaikyas gikan niini. Busa ang mga tawo nga naghuna-huna nga pwede silang makaikyas gikan sa Dios, nagdamgo sila. Mga kaigsuonan, kung mao kini ang trono nga nakita ni Apostol Juan, hinaot nga masabtan ninyo nga imposible gayud kayo nga makaikyas ka sa adlaw sa paghukom. Asa kaha motago ang mga kaaway sa Ginoo, no? Mga kahigalaan, dili ta makatago gikan sa Ginoo. Ang mga kabungturan dili makatabon kanimo. Hinaot nga pamalandungan gayud nato kini uban sa dakong kahadlok. Adunay naka-record sa Biblia nga ang mga tao gustong magtago sa mga langob, sa mga kabungturan, o gusto silang mabundakan sa mga bato tungod kay mahadlok sila nga makit-an sa naglingkod sa puti nga trono, dako og puti nga trono. Pero ang giingon sa Bible, wala sila'y mataguan. So mga kaigsuonan, tan-awa ang trono nga nakita ni Apostol Juan. Apan kini, sinugdanan pa lang sa pananawon. Ang giingon sa atong teksto, nakita ni Juan ang puti nga trono. Puti nga trono. Nganong puti man kaha? Ah, di ba klaro kaayo nga nagpakita kini sa kaputli sa paghari sa Dios? Wala na gayoy lain pang puti nga trono nga atong makaplagan niining kalibutana. Dinhi sa Pilipinas, dili ta makaingon nga puti ang trono sa atong mga pangulo. Tanang mga nangatungdanan aduna gayoy buling sa ilang pagdumala, mga isyu sa korupsyon sa mga nangatungdanan sa gobyerno, bisag kinsa pa sila. Apan ang trono sa Dios puti kaayo tungod kay ang Dios nga naglingkod niini putli man. Ug dugang pa, ang trono putli tungod kay ang balaod nga gipakanaog sa maghuhukom putli man usab. Walay mantsa nga makaplagan nato sa Biblia bisag gamay. Ang giingon sa Psalm chapter 19 verse 7, "The law of the Lord is perfect, converting the soul." Ug dili lang kay ang balaod perpekto, kundili ang naghatag mismo sa balaod perpekto usab. Ug dili gayud masipyat sa pagpatuman niini. Kasagara ang mga abogado nga mga bright man unta dili magkasinabot sa interpretasyon sa balaod sa Pilipinas. Apan ang Dios, mga kahigalaan, hingpit gayod ang iyang kahibalo. Kung mopakanaog ang Ginoo og hukom pinaagi sa iyang balaod, wala na tay kaistorya pa. Kinahanglang muhilom na kita. O mga kahigalaan, kung hukman ka sa usa ka makasasalang huwes, aduna pay chance nga makalusot ka. Daghang makalusot sa balaod sa Pilipinas kay daghan man kini og buslot sa tinuod lang nga pagkaistorya. Pero walay makalusot sa putli nga balaan nga hari nga maghuhukom sa tibuok kalibutan. Ang sunod nga pulong nga naglarawan sa maong trono mao ang pulong nga dako. Ug nakita ko ang dako ug puti nga trono. Matud pa ni Juan. Dako nga trono ang nakita ni Juan. Dili lisod sabton ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan. Dako ug puti kadto nga trono tungod sa kadako sa Dios nga naglingkod niini. Giisip mo bang bantugan si Haring Solomon? Wala ra ka kumingking ang iyang pagkabantugan ikumparar sa Dios. What about the powerful kings of England, Rome, or even China? Atubangan sa Dios, mga kahigalaan, mura ra ni sila og mga alisiw-siw o mga apan-apan atubangan sa Ginoo, mga grasshoppers. Tipaklong kung sa Tagalog pa. Ang giingon sa Isayas kapitulo 40 bersikulo 22, ang mga tao sa kalibutan daw mga hulmigas lamang. Siya maoy naghikyad sa langit ingon sa usa ka kurtina ug nagbukhad niini ingon sa usa ka tulda aron puy-an. Apan ang Dios nga naglingkod sa iyang trono labing dako gayod. Unsa kay gibati ni Juan, no, niadtong nakita niya ang maong dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini? What a sight will that be? Dako usab kini nga trono tungod kay ang kaso sa Adlaw sa Paghukom adunay kalabutan sa seryoso kaayong mga butang. Ang kaso nga pagahisgutan didto dili gamay nga mga kaso, kundili kaso mahitungod sa atong eternidad. Pagahukman didto ang atong mga kalag. Ang atong kaugmaon dili sulod sa 10 ra ka tuig, kundili hangtod sa kahangturan pagahisgutan didto. Hinaot nga mabati ninyo ang pagkadako sa maong trono, mga kahigalaan. May the Lord open our eyes to perceive its greatness. Ayaw sa og tangtanga ang inyong pananaw sa maong trono hangtod nga mabatbat pa nato ang gihisgutan niining mga pulong nga "ug kaniya nga naglingkod niini". Amot lang kahano kung ang akong mga gipamulong nakapaaghat na kaninyo sa pagpamalandong mahitungod sa Adlaw sa Paghukom. Nahadlok ako nga dili ako makaistorya sa pamaagi nga makuha nako ang inyong mga kasing-kasing. Ug kung mao kana, mas maayo pa nga muhilom na lang ko. Apan, mga kahigalaan, bisag sa mubong panahon, suduungan ninyo ang naglingkod sa dako ug puti nga trono. Ang pinakatakos sa tibuok kalibutan mao lamang ang makalingkod sa maong trono. Dios siya, apan tawo usab siya. Ang giingon sa Roma kapitulo 2 bersikulo 16, sumala sa maayong balita nga akong giwali, mao kini ang mahitabo unya niadtong adlawa nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga hunahuna sa mga tawo. Kinahanglan nga ang maghuhukom Dios. Kay kinsa pa may takos nga mohukom kun dili ang Dios lamang? Dako ra kaayo ang maong trono alang sa bisan kinsang tawo nga musulay og lingkod niini. Ang giingon sa Dios Amahan kang Kristo nga iyang anak sa Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 8. Paminaw, mga higala nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Ang giingon sa Hebreohanon 1:8, ang Dios Amahan mismo ang nagsulti niini ngadto kay Kristo nga iyang anak. Ang giingon diri, "Ang imong trono, o Dios." So, you see, gitawag sa Amahan ang iyang anak og Dios. Utrohon nato pagbasa. "Ang imong trono, o Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian." Sa mga dili mo tuo nga si Kristo Dios, unsa pa may inyong lusot niini? Basaha ang Hebreohanon 1:8. Ang Dios Amahan na mismo ang nagtawag sa iyang anak nga Dios. "Ang imong trono, o Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan." Si Kristo Jesus, ang bugtong anak sa Dios, maghuhukom. Maghukom siya isip tawo ug isip Dios usab. I say, my brethren in the Lord, my friends, Jesus is both God and man. That's what the Bible clearly tells us. Isip tawo, nasayod si Jesus sa atong mga kahuyangon, nasabtan niya ang sulod sa atong kasing-kasing. Ug dili ta makasupak niini nga ang atong maghuhukom kinahanglan nga mahimong susama kanato. Apan Dios usab siya. Ug isip Dios, nasayod siya sa tanan tang binuhatan, hayag man kini o tago. O higala, unsa may inyong ikapangulipas ni adto unyang adlawa? Wala na'y mga testigo pa nga gikinahanglan aron pagahukman ka, tungod kay si Kristo nga maghuhukom nasayod sa tanang butang. Si Kristo nga imong gitamay o gitamihiran, mao ang muhukom kanimo, hinumdumi kana, higala. Ang manluluwas kang kinsang kaluoy imong giyatak-yatakan, kang kinsang dugo nga giula aron mahugasan ang kasalanan imong gibalibaran, mao ang matarong nga maghuhukom nga magahukom kanimo. Unsa may imong ikapangatarungan, pamalandungi kini, higala. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Hatagi pa ako sa inyong igdulungog bisag sa mubo pang panahon. Unsa man ang mga praktikal nga leksyon nga atong makatunan gikan niining atong teksto? Una, ikaw nga magtotoo ni Kristo, ang pulong sa Dios imong nadunggan karon. Nakita mo ba ang puti ug dako nga trono ug siya nga naglingkod niini? Alang kanako, nakita nako kini karon. Kun mao, tuguti ako sa pagsusi sa akong kaugalingong kasing-kasing. Bisag unsa pa ang akong itestimonyo, moatubang ra gihapon ko sa dako ug puti nga trono sa umaabot. Wala ko makalimot niini, mga kahigalaan. Basin og nakapasar ko sa church membership interview, kay maayo man ko manubag sa mga pangutana sa pastor. Basin og kumbinsido ang pastor nga tinuod ko nga Kristohanon, mao nga gidawat ko niya nga miyembro sa church. Apan aduna pay dako ug puti nga trono nga mag-interview kanako sa umaabot. Basin og maayo ang akong dungog atubangan sa kaubang mga Kristohanon. Maantigo pud kong muampo sa publiko ug gidayeg ang akong inampuan. Apan atubangan sa Ginoo, makapasar bakha kuno? Igsuon nga Kristohanon, unsa pud kaha ang imong mga private prayers? Maayo lang baka muampo sa publiko, apan sa sulod sa imong kwarto, wala diay kay pagpakig-istorya sa Dios? Bisag ang imong mga pagampo hukman ni adtong adlawa, sa adlaw sa paghukom. Maantigo ka bang mubukhad sa Biblia sa publiko? Pero kumusta ang imong pagbukhad sa Biblia sulod sa imong kwarto? Ang imong pagkakristohanon ba pang public show lang? Hinumdumi ang dako ug puti nga trono tungod kay walay makapasar nga tigpakaaron ingnon didto. Timan-i ka na, igsuon nga Kristohanon. Kumusta pod ang imong kasing-kasing ug ang sulod niini nga bahandi? Nagkinabuhi lang ba ikaw alang sa kwarta? Ug walay kalainan sa ubang mga tawo? Ang imong kalipay ba kalibutanon nga kalipay? Mas mag-enjoy ka ba sa mga kahilayan apan sa pulong sa Ginoo ug sa pagsimba katulgon ka? Mas nahigugma ka sa kahilayan kaysa atong Ginoong Hesukristo? Taman ra ba sa ba ang imong pagtuo? Apan wala kini makasulod sa kasing-kasing o pamalandungi ang dako ug puti nga trono. Ngano man? Di ba adunay pipila kaninyo nga kun magwali ako og makatandog nga wali, mahadlok na nga maminaw pag-usab? Apan kung nahadlok kamo sa akong tingog, unsaon man ninyo sa pagpaminaw sa tingog sa Dios nga mura og dalugdog og liti ug makalilisang kaayo? Nangurog ka ba sa mga seryoso nga wali? Mas makakurog pagayod ang tingog sa maghuhukom nga naglingkod sa iyang dako ug puti nga trono. Unsa man, nagduda ka na ba karon sa imong pagkakristohanon? Unsa na lang kaha sa adlaw sa paghukom? Maantos ba nimo kining jutay nga self-examination or pagsusi sa kaugalingon? Unsaon man nimo sa paglahutay sa pagsusi sa Ginoo kanimo sa adlaw sa paghukom? Kung ang timbangan dinhi sa yuta nagpadayag kanimo nga kulang ug dili pasado, unsa na lang kaha ang sukdanan sa langit? Nagahangyo ako kaninyo, kauban nga mga magtotoo. Nakigistorya ako kaninyo sama sa akong pagpakigistorya usab sa akong kasing-kasing. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo anaa kaninyo. Gawas kon napakyas gayod kamo. Mao kini ang giingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5. Karon nga nabungat ko na ang aplikasyon alang sa mga Kristohanon, buot ko usab nga isulti kini sa matag usa kaninyo. Ibalibag ang pagpakaaron ingnon. Buot ka bang magpabautismo bisan og dili ka pa magtotoo, aron lamang malipay ang imong mga ginikanan ug mga higala? Pagbantay sa dako ug puti nga trono ug pamalandungi kun unsay hitsura sa imong pag-insulto sa Ginoo niadto unyang adlaw sa paghukom. Kumbinsido ka ba nga magsulob og sapot sa relihiyon tungod kay makatabang kini sa imong negosyo or makapahumot kini sa imong dungog atubangan sa mga tawo? Pagbantay, ikaw nga tigpakaaron ingnon, pagbantay sa dako ug puti nga trono. Apan aduna pa gayoy pipila kaninyo nga nagaingon nga wala man ko'y relihiyon. Kanang relihiyon alang lang na sa mga dali mailad. Pero bisan pa ni ana, sir, ma'am, kung kinsa ka man, nakig-istorya gihapon kanimo ang pulong sa Ginoo. Ang tanan nimong mga tinagong kasalanan sigurado gayod nga i-expose sa Dios sa adlaw sa paghukom. Kamo nga mga secret sinners, unsay inyong hunahuna niini? Kamo nga nahigugma sa kahilayan diri sa kalibutan. Ang makagagahom nga maghuhukom nakakita gayod og nakadungog sa tanan ninyong mga sekretong mga binuhatan. Ug mga tarungan ikaw, dugay ra man to kaayo. Alang kanimo dugay ra to, pero sa notebook sa Ginoo labas pa kaayo kadto. O mga tigpaminaw karon, gihangyo ko kamo nga mamalandong sa inyong mga buhat uban sa pagtan-aw sa adlaw sa paghukom. Kanang paghubog-hubog, pagpamalikas, pagpamakak, pagpangawat ug kasina nimo karon, unsa kay hitsura ana, no, sa adlaw nga i-expose ka ng tanan sa Ginoo? Kanang tinago nimong mga kaulag, pagtan-aw og mga bastos nga mga salida nga wala gayoy nasayod bisag usa, unsa kay hitsura ana, no, kung i-expose na na sa Ginoo sa adlaw sa paghukom? Gihangyo ko kamo, mga anak, mga manghod nga maantigong musukol sa inyong mga ginikanan, pamalandungi ang dako ug puti nga trono sa Dios nga maghuhukom. Sa matag tubag-tubag nimo ug supak nimo sa imong nanay ug tatay, adunay nagtan-aw nga Dios nga hari sa tanan. Sa katapusan, alang kanatong tanan, andam na ba kita nga moatubang sa Dios sa adlaw sa paghukom? Daghan pa unta ko og isulti kaninyo karon, apan kulang na kita sa oras. Pero kung karong taknaa mo tingog na ang trumpeta, unsaon man nimo sa pag-atubang sa maghuhukom? Pananglitan og madungga nimo karong taknaa ang tingog sa Dios nga muingon, "Dali, dali ngari aron pagahukman ko ikaw." Di ba kaha magdali-dali ka og tago? Asa man ka motago, higala? O pamalandungi kini, mga kahigalaan. Kinsa ba kaninyo ang makaantos sa walay katapusan nga kalayo? Kung kahibalo lang ko kung karong simanahan na ikaw mamatay, maningkamot gayod ako nga magpabilin sa imong tapad aron hangyoon ka nga maghinulsol sa imong kasalanan ug mudangop kang Hesus ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Si Jesus ang maghuhukom, apan siya usab ang Manluluwas karon. Mianhi siya sa kalibutan aron sa pagpangita sa mga nangawala. Nagantos siya og gilansang didto sa krus, giula niya ang iyang dugo aron sa paghugas ug aron sa kapasayloan sa tanang kasalanan. Namatay siya apan nabanhaw pagkahuman sa 3 ka adlaw ug karon naglingkod sa tuo sa Ginoo ug nangaliupo alang sa iyang mga katawhan. Mubalik siya sa katapusang adlaw aron sa paghukom sa tanang katawhan. Apan karon, higala, nagtanyag pa siya sa kapasayloan ug grasya sa kaluwasan kanimo kun ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangop kaniya. Dili kaniya balibaran kung mudangop lang ikaw kaniya. Iyang giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, "Ang tanang mudangop kanako, dili ko gayod isalikway." Higala, mubalik si Kristo. Pangandam karon. Karon na ang insaktong oras alang sa kaluwasan. Ang mga pultahan sa kaluoy dili pa sirado. Ang imong mga sala mapasaylo pa. Nag-imbitar pa kanimo si Jesus karon. "Dangop kanako, duol kanako, ug luwason ko kamo." O hinaot nga ang Balaang Espiritu maghatag og kinabuhi niining uyamot kong mga pulong. Hinaot nga tabangan kamo sa Dios sa pagduol ngadto kaniya karon. Ang pagduol kaniya mao ang pagsalig kang Kristo. Undangin na og salig ang imong kaugalingon, ibalhin ang imong pagsalig kaniya nga bugtong Dios ug Manluluwas. Ang to dinhi na lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.